Good day mga biyaheros, this is Clickmatic. So nakaroon sa Motor Trade Kabadbaran branch. This video is a second part, no, sa tips on how to purchase your first motorcycle. So karon nga video mga biyaheros, mangutana ta unsay pamaagi before nila i-release ang motorcycle nga imong napili. So kung unsay assurance na okay ang motor nga ato ang makuha. Okay? So, musulod na tayo mga biyaheros. By the way, hindi ko nagtatrabaho si Boss Mon Kicks, no? Sa pagka-vlogger, si Boss Mon. So, siya makasist sa to ako unsay mga pamaagi before nila i-release ang motorcycle. Siya ang mag-explain sa pag-inspect sa unit nga ato ang napilihan. Okay, boss? So may adlaw mga biyaheros. So atong i-karon no, na sa inyong motor. Bergman Street 125. So bago ni siya nga unit karon na i-release sa Suzuki. So kani siya is 125cc ni siya. Tapos single cylinder na po ni siya ng motor. Tapos ang yung ligid niya is kuhaan siya. So, ang ligid na to is tubeless ni siya, front and back. Tapos ang nakanindot aning motor nasa kuhaan no, butanganan sa helmet diri, napod diri. Ngayon po siya compartment. Dari pwede ta maka-charge diri ni charging port diri. So nindot siya pareha sa Inmax, nindot siya na klase. Tapos ang iyang kuhaan niya 5 liters ang paiguan niya nga fuel capacity niya. Tapos dako kaya ang U-box, pwede paigo ang helmet dire. Mga kuan, importante nga mga documents o full face nga helmet paigo po dire. Tapos kani nga motor no nakanindot ani niya. Digital na siya. Tapos makita ni mong voltmeter dire. So, mag-start na siguro ta. Pinakauna nga pamaagi, i-check na to ang battery. So, kani nga motor is nataod naman siya. So, i-check na lang nato dire sa iyang kuan niya, panel niya. So, makita na to dire ang iyang kuan niya, ang iyang voltahe niya. So, dapat naagi ni sa ang pagiran is 12 ang iyang voltahe mga kabiyaheros. Tapos dapat dili na siya mobaba o kuan. Mababa sa 10 kay it means na delikado na ginasa nga dapat ganin mo sa i-kuan din ang motor. I-check na gini mo imong ipa-recharge ang battery. External condition, kung tanaw na to ang iyang appearance niya, kung okay ba wala bay garas, so double check kina to na una. Gikan sa gawas hangtod sa pinakailalom. Check na to na siya. Tikas. Engine oil level. So, ano siya, na-check na po ni siya. So,
Depende man gid sa motor no, dahil lahi man siya. So sa inyo i-check na lang ninyo ang kuan niya, tip man na i-check na lang ninyo. Tapos pero kani siya, maka-assure gid kani sa inyo mga kabiyaheros nga okay gini siya. No, sika man siya no. Gikan sa off hangtod sa pag-on niya. Kita nimo siya. So kuan siya, function siya, will function siya. Clutch lever, replay. So dari makita nimo yang kuan niya. Ang iyang pagkumot nimo sa iyang kuan. Pero kani siya naka-standard gini siya, standard nga clearance sa kuan. So preferred gini siya nga kani imong kuan nimo. Imo man siya standard nga gikan sa kuan manufacturer mismo. Lever brake, replay. So pareha na sila. Basta sa iyang kuan lang ani niya, ang iyang ang katunan niya sa brake niya sa kanya nga mapaak din sa ditso. Play. Responsive pa siya pag mag-start ng engine, ang imong pagkumot sa kuan niya sa iyang grip. Starter po. So before aside po sa Push start. Electric start. So dapat i-check po nato ugid ang iyang kuan niya. Kick start kung mugana ba. Kay dili man sa pag-andar mo sa motor labi na og buntag sayo, dapat ginato mag kickstart kita na dili sa tamo gamit o electric kay para matarong na to pag ano motor. Tips ni nako sa inyo. Kick by 10 times kay para ang purpose na mga kabiyaheros is para ma-circulate ang oil sulod kay labi nagbugnaw pa, lagi na umaan na bitaw nagbuntagan na. So ana gyud siya. So aya din Ayaw rin mag-open. Oo, ayaw rin mag-open. Ayaw rin mo sipa na dayon para mo-on ang motor. So, kung init na ang kuan, ang motor, pwede na nga, pwede na ka magamit o kick. Dari na lang ka sa electric start. Sa ligid na punta, sa wheel air pressure. I-check na to ang ihang kuan niya, pressure sa ligid kung okay ba. Kaya basing yung paglakaw pa lang, flat day. So, ato bisang i-double check. Sa likod po. I-check natin na siya. Kung niya or mags niya, i-double check kung pasina ay kuan yung mags niya, i-double check. I-check na to ang mags niya kay basing ni mga crack on sa badiha. So i-check nato na siya sa tubangan ug likod. Ana gina siya kabiyaheros. Locking system niya. So dari sa locking system niya dapat i-check na to kung malag ba siya kay basing niya na ay factory defect no pag-abot sa delivery diri sa branch na mismo imong gikuhaan sa motor. So i-check mo siya sa bigas. So i-check nimo imo sang itakinid ang motor gyud aya din ka mag kuan diri. Iba ni pugos mo na dili. Para i-check nimo kung malak ba. So kung malak na okay na siya, wala siya problema. Steering wheel niya. So ang pamaagi sa pag-check sa steering wheel, imo ikano ang pag-check sa steering wheel niya, imo siyang ikan diri para muhangad ang ibabaw. Tapos ayan yung check. Liyok nimo. Okay ba ang pag-play niya? Start engine. I-check nimo siya pag start niya kung wala ba siya problema. So number 1 gid siya kay lisod ko magpadagan ta motor. Nakaw ta nga wala ka ba di mo start ang motor. High and low sa suga. So i-check na to ang suga niya. I-check na to yang kuan niya. Low and high. Function siya. Yung sa brake light niya. Brake light, dapat i-check din natin yung brake light kung musiga ba kaya basing dili mo function. Tapos sa signal light. Check na to yung signal light kung musiga ba siya. Ikas, siga. Tingnan sa likod po, sa likod. So kita na to rin siga siya. Siga siya. Ang last na nga ito, i-check nimo ang tools. So, ano siya libre nga mga tools, kabiyaheros. Ang basic tools ani nga pakapin sa gikan sa
Ang mismo supplier is kanilang siya. Basic tools lang na siya kabiyaheros. Open tapos star screw. Tapos kani sa kuan spark plug. Siya. Dari. Tapos si alin. So balikan ko mga biyaheros no, mao na siya pamaagi kapag check sa motor before na i-release sa motor. Ano to ang itawag nila nga PDI. So pre-delivery inspection. So for assurance na pod sa mopalit o sa mga customer na pag-release silang motor nga okay na tanan, gana tanan kung unsay angay ipagana sa motor. So salamat kayo Boss Mon sa informative nga imong gihatag kamo karon. Unta nakatabang mi sa inyo. Daghang salamat.